may buntag sa tanan nga nagtan-aw sa akong YouTube channel. O karon na napo ko i-share sa inyo ha ang akong channel nga Faith Lucky Advice. O karon ang akong i-share atong nahitabo na ko gabi nga nagmeditation ko. Karon sa akong pagmeditation, ako'y nakita nga white light, nga ako lang siyang gisundan. Kay ana man na, so ang akong nakita dito, ako'y nakita sa akong kuan nga usa ka tiguang. Usa ko magsugod, ayaw mo kalimot pag-subscribe, like and share my YouTube channel, Faith Lucky Advice. O karon magpadayon ta sa akong i-share nako sa inyo ha. Nako'y nakita nga usa ka tiguang nga babae. Karon, ang isa ka tiguang nga babae, kuan siya kanang giubos siya. So siya ginhawa. Nang nagtika-tika gid siya. Karon ang nahitabo, ako siyang gisundan. Kay mo may ako nakita sa pag-meditate nako, ako siyang gisundan. Mo to nga ibangon siya sa iyang gihigdaan, ang tiguang nga babae, niadto sa iyang kusina, nagkuha og baso, unya karon ang baso iyang gibutangan og kuan, iyang gibutangan og tubig, iyang gibutangan og tubig ang baso. Karon pagbutang nig tubig sa baso, iya pong gibutangan og ini ni tubig. So ang kun nahitabo maligamgam na siya. Unya iya dayang gibutangan og asin nga tungag kutsara nga asin. Tungag kutsara nga asin iyang gibutang. Unya nakita pud nako nga nagkuha siya og ahos, bawang. Nagkuha siya og bawang, mga amigo. Nya mo na karon nga ang ahos iyang nagkuha lang siya og tulo ka siak tama ni kabula. Tulo ka siak yang gikuha mo ni siya tulo ka siak yang gikuha nga ahos, bawang. Karon iya na siyang gidokdok. Pagdokdok niya, yang gidikdik niya, mao na niyang resulta. Ako na lang diretso dire, mao na niyang resulta sa ahos. Unya karon tunggain na tubig, unya gibutangan pod niya ini ni tubig, kay na may termos akong nakita, gibutangan niya og asin tunga sa kutsara. Ug karon ako pong nakita nga iya pong gibutangan og ahos kining tubig nga naay asin, iyang gibutag ahos mo ni siya. Ibasin deg makatabang ni sa atong pandemic karon nga grabe na kaayo. Ako nang gi-share sa inyo kay may na lang basig mo isa pod ni nga information sa Ginoo nga makatabang pod ni nga usa nga gabay pod, isa pod nga solusyon nga makatabang ani nga pandemya. Yamoto iyang gikaraw niya, pag humaniag karaw, iya dayong gigargol niya dayon. Gigargol kini mo na siya, kompleto na ni siya. Unya, pag humaniya to kuro-kuro atong baso nga nanatanan, asin, nanay, ahos, bawang, nagargol dayon siya mga amigo. Mo na iyang gibuhat sa tiguwang. Mo to nga, ako dili man tahay nako na ikuan, dili man tahay na nako na i-share karon sa napoy time nga kanang magkatol akong kuan tilaok akong lalamunan magkatisya mo na nga mo po na akong gamito nako kanang asin kanang tubig nga ibali maligamgam siya nga tubig butangan akong asin pero walay labot diha ang ahos. Pero sa akong nakita sa akong pag-meditation gabi ana ang akong nakita. Nagunahuna ko, dili man tahin nako ni i-vlog kay anang murag way klaro, pero akong nahunahan kay kining tungod sa pandemya karon, pandemic kining sa COVID-19, kuan man gud siya nabaya diri magkuan sa atong tilaok, magkatulbaya siguro na siya. Unya karon basin pod og usapod ni nga klase nga informasyon sa Ginoo nga basig isa pod ni nga kuan idea nga solusyon nga makatabang pod sa atong pandemic karon. Mao na nga in the law of the universe kanang law of oneness, dili man ta moingon gud nga kuan mga amigo, dili ta makaingon nga pasagdan na nato sila, bahala mo deg mga matay mo dinha ug unsa mo dinha. Dili ka makaana-ana kay sa law of oneness
we are one man, we are one. Kitang tanan usara nya, kitang tanan konektado ta tanan mo na nga dili ka makaingon nga bahala na sila mga unsa na sila isag na kay information dili nimo i-share kay tungod kay wala kay pakialam sa mga tao isig ka tao nimo dili na mao kay law of oneness connected ta tanan mo na nga ug unsay mahitabo sa isa atong tabangan nato guys mo na nga tabangon nato mga amigo kay ana agit ang law of the universe aning nabilong sa law of oneness mo na nga karon akong gi-share nako karon sa inyo ha basin daig usapon ni kagabay kini isa ni basig isa ni kagabay sa Ginoo nga impormasyon nga usapon nga makatabang sa COVID-19. Malay ninyo nga mo isa day ni nga kuan nga message information gikan sa taas nga akong nakita gabi while nagmeditation ko pero nara sa inyo ha nara sa inyo mga amigo og inyo ning buhaton og inyo ning tumanon akong gikuan kini isa ra ni ka kanang advice nako isa ra ni siya ka suggestion isa ra ni kagabay basin di ay na isa pod ni kay kining tubig nga maligamgam og asin nga tungag kutsara mawala man pod ang akong katol sa akong lalamunan sa akong diri tilaok nako o na nga nakita man pod nako ang ahos antibacterial man na siya antioxidant pasin pod usapod na siya nga pamaagi nga may nalang pero dili ingon nga inyo ning gibuhat ning akong gibuhat karon katong nakita nako sa akong pagmeditate dili na mo motumar og tambal motumar gyapon mo tambal kay ana man na siya naman na siya kuan kay herbal ra man ni siya ining akong gibuhat herbal ni siya imo ra ning igargol rin nimo ni mawala na ang mga bakterya, mga kagaw diha, mga matay na sila tungod aning asin, kining ahos. Nga maligamgam nga tubig. Ayaw lang kayo init. Ayaw lang init kayo amigo ha. Maligamgam lang. Butang lang init tubig gamay, maligamgam lang. Ana. Kunya, katong mga kuan wala pa nag-subscribe diha, paki-subscribe, paki-like and share my video. Ako ning gi-share sa inyo tungod kay nag-care ko sa inyo ha. May na lang ang inyong mga kasakit karon isay mga biktima sa pandemic karon luoy man pud kayo. Magampo pud ta para sa tanan nga nabiktima aning mga pandemic na positive sila. Magampo ta nga unta nga makuha na masulbad na ning klase nga problema sa ato karon kay universal man ni siya international man ni nga kuan nga problema atong iampo nga ang tanan maoki na tanan mawala back to normal na ang tanan muni nga ako ning gi-share sa inyo ha para pud nga ang katong akong nakuan gabi nahitabo sa akong during meditation ako gabi ako pong i-share sa inyo ha kay ako sa tinuod lang malipay mangyud ko ug malipay pud mo kung malipay pud mo malipay pud ko mo man akong gusto as human being mo na ang akong kuan gid sa akong kinabuhi nga malipay mo malipay mo ana ra katong naay ng mga ada kay mga pangutana din ha pangutana lang mo pag kuan lang mo pag message lang mo kay motubag ko sa tanan ninyong mga pangutana o mga amigo pag pangutana lang mo sige pangutana lang mo kay andam ko motubag basta maora na ang akong i-share sa inyo ha parte sa akong na kita sa akong meditation gabi. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. Salamat sa pagsubaybay ninyo sa akong YouTube channel. Nga, ayaw mo kalimot pag-subscribe kay napaman ko yung mga lain pod nga mga videos basin dai pod og kanang naamoy makuha pod ani sa akong mga videos kay dili ako mga videos na ako mga importante kayo ni makatabang pod ni sa inyo ha. Nakadaadlaw ninyong panginabuhi sa inyong adlaw-adlaw na tong panginabuhi. Okay. Maura na mga amigo din ha. Salamat sa nagtanaw. Daghan kayong salamat. Salamat kayo. Salamat.